Ay, buang ka! Ilaw na si Aliana. Dita karon sa ino, unsa mo gurilingaw na to karon? Unsa man itong giinom dahil nga lingaw naman eh. Ituyok ng baso kay uhaw kayo. Bitaw ganina ra na ni gamot ang baso. Tagay sabi. Laluas di mo imuas oh. Naara man day na. Ah, uhawa gud. Uhaw, Miss Camille ni mga tawana. Potro mo day ka uhaw ko mo day ka scammer. Gara ka. Ulan tayo limnon diri so insa man may kwarta day sipin-sipin ta. Lagay plastic dire. Tulak buwak sa man manglopat ta. Bi, ari na ko sa. Naara man day na. Di, dating gawin para malinaw ta. Soy, mingaw man. Okay, sublan na to. Asa man ta? Saman. Ay, dari sa bag. Nakata. Kana jud soy, birada jud soy. Sa mo ka bata, oy. Matag ya. Wala ka matagbaw. Ay, ba? sumuka na. Ay, ding. Sumuka. Matag ya. Ay, sigsamok dong ba? Matag ba? Ay, tago to. Tago to, tago. Ay, tao dong. Sila man na si Kuano, Romel. Ang sama sila ya. Eh, sigsapat ya. Sulan mo. Yan ka naghangin mo, Soy? Naagin nagreginot gamay. Kulang naghangin ako asoy. Basig buslot ay mo, Soy. Soy, kita ko yung panan din rin napadulong. Oh my baby darling Aliana. Lami agin eh. Driver na ko ng Ducati 150 eh. Brum brum. Kaunsa na sila ya, naalang slave di lang plastic. Ano kung saba ko din? Minaw tadong tanong unsa ni tabo. Wala mo, hilom-hilom naman ako dili. Di pag ginom ilang daw ato di sa muka ni mo oy. Pagkaugis na siya. Ginom na. Wala ko'y bayabas ya. One eternity later. Grabe lumiya. Mulupad na rin ang tadtao di atong gibulhot soy. Apit naman kabuhay ko, Soy. Apit na sa makalupad. Huy, Wilito. Huwag mong ilugin si Aliana. Ano man na si Aliana? Asawang tunyo? Taka, magkasama mo itong earning god. A few moments later. Wilito, huwag mong ilugin si Aliana. Akin lang yan. Soy, nasa mong luyo, nasa kadog, dala pusil. Asa mo, Soy? Huwag mong ilugin si Aliana. Akin lang yun. Soy! Ay, buang ka. Hiraw niya si Aliana. Pinatay si Berto. Mau na imo. Yan magsilbi. Ay, mahilog lagi si Aliana. Alaya, kadula sila bunal. A few moments later. Soy, naunsa man ko? Ano bahigda man ko dito? Soy, naunsa man mo, Soy? Apil ko ya. Dili pwede dong, mao na resulta dong sa kuan dong. Sig pabulot og hangin ba? Sig pabulot og hangin. Di ka maangay mo apil na no, tanawa. Oh, mga lagom kay mata. Tindot mo daw na ya. Dili na mayo dong. Bata pa kay kadong unya nagdako. Lamiyas kong damgo, Soy, oy. Sakit akong ulo, lamiyan tas kong chamgo oy. Ta?